Mas na niya. Armas na niya sa puso sa pagka-police. So, suot ka, Cons. Media. Media. Security, dire mo sa gawas. Ang bike. Ano ito nyo? So, ito sir. Sige, search the conduct and search. Sod mo ang kwan videographer ang kwan. Security sa gawas lang. Imo ni kwarto. Asa? Tara sir. Nangyari kabe? Oy, na-recover sir. Naitay na-recover si Yan loda. unload na. Check. Na ibala. I-kwan. Yan. Lang dia. Iklik lang. May posas. Clear. Wala kong posas. Check. Posas chip. Ay bala. So Ronnie Espinosa, ikaw among dakpon kay nainikitan sa imuha nga armas. Dakpon ka namo sa pag-violate kaning Republic Act 10591 or illegal possession of firearms. So you have the right to remain silent. Pwede mo maghilom. You have the right for an attorney of your own choice. Pag dili mo makakuha abogado, maghatag ang gobyerno para sa imuha. Kasabot mo sa imong mga karapatan. Pupusasan ti ka karon. Sige, ikon na lang na. Lingkod lang ba? Likod lang. Ay, Ang i-check ko lang ba? I-check lang kung ba kasi napailain. Ah, Pwede na yun. Ayaw ng liyo pa. Negative. Kana sa luyo. Kani. Sana murag na napailain. Sana siya. Sana. ang grade lang daw.
iulit lang natin yung kwan niya, Chip, yung Yes, sir. Miranda rights niya. Kaya i-translate lang din mo sa Bisaya, nagmurag dili ko sa kasabot sa Tagalog. Yes, sir. I-English lang na ako tapos Ah. translate lang niyo. Hindi ko Tagalog. Sa panang bisita. Good, good. Kasabot mo Tagalog? Sabot sir. So, dakpon ka na mo karon. I-translate na ni Chip sa Yes, sir. Cebuano para mas kwan, plus para mas klaro. Sige. You are being arrested for violation of Republic Act 10591. Gidakop ka sa sa illegal nga pagkuan sa armas. So, you have the right to remain silent. Nakay katungod sa papakahilom. Anything you say can and will be used against you in a Unsa court may of law. istorya nimo diri, mahimo gamiton bato kanimo. You have the right for an attorney. Nakay kagalingon mo ka sa imo kagalingong abogado. If you cannot provide, the government will be provided for you with one. Kung di ka ka-afford na gobyerno nga mo provide nimo usa ka libre ka abogado. Kasabot, do you understand those rights given to you? Nakasabot ka? Kasabot ra. Sabot ka? Sige, ikon na lang na to. Engrave lang ito. I-marking lang. Oh, Sir, ato lang i-marking ang armas. engrave lang. Sige, sige. Engrave lang. Kung sa ato lang marking ang armas. Asa tong imong kuan dire? So, ang mga sakop sa Sawang Calero Police Station naghimo og search warrant. Nag-implementar sa search warrant diri sa may sitio Santo Niño Barangay Suba, Nindakbayan sa Sugbo. Ang subject sa search warrant mao si Ronnie Espinosa. Saan yung armas? Asa siya nga? Cold. Na siya. Na-recover gikan sud sa ang kwarto ang usa ka Colt 45 caliber. Maginay ko kuan ha. Utang sa kuan ha. Ari man si Ronnie Espinosa. Wala siya Kasi may dilim nakira na yung markings. Pwede magapangutanan niya sir. Pwede sir kung musugot siya. Kay right Dugay, niya man, no? dugay Pwede. na nimo ang armas sir. Pag-uwa man. Bago pa. Ano naman kay Pusel sir? Binilin na siya na. Gibilin ang armas mo ha. Kasi tagyan ang Pusel sir. Oo nga na, di na tagal dito. So di taga-gibilin sa mo ha. Gibilin lang din sa Pusel sa iyang kwarto.